Unsa lang ka ha? Kung mabuntis ang lalaki. Ngatiti! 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 Okay kayo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapnod sa kinabuhi. Captain J. Patingo ka sa si Kwanza, si Lolo sa si Lolo. Papel na kay Parilo oy pod. Pila ko ninyo siya ba? Drilo, pila drilo. Unya na lang, hindi na sa kahulat yun. Ano siya, magpalig-alig man na. Ingon bayan mo siya ko na ako'y taitoryaho ninyo. O siyempre, Lolo Panuhot, o Inday! Ratatatakan nini! Tiga. Mayong buntag sa inyohang tanan diha. Good morning, and how do you do? Isa ko sa mga suki ninyo nga tigpaminaw o lumulupyo ning syudad sa Panabo City. I'm always listen to your program in here in Panabo City. Stagnant of your life. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Ursula. Just call me Ursula. 38 anyos. 35 years old. My 38 years old. 38 years old. My vital statistic is 12, 13, 14, 15. Gibitok kung sinaban. Yes. Kaniyan to sa batanon pa ko, sa nag-edad pa ko og 18 anyos. Isa sa mga panultihon nga ako yung gituhuan, kanang giingon nila nga, love is blind. When I'm, before I'm very sexy and very adorable and incredible,
I pursued anything of the kind of hustle over the world. That's why I always listen and I wrote my letter to your program, Stagnant of Your Life Again. Taasa naman na. Ano magiging na? Taasan magiging na to. Ug tungod sa panultihon nga Love is Blind, mo kini hinungdan nga naminyo kog sayo kay Florencio. Love is blind, and that's why I married the dirty old man Florencio. Wala na ko panumbalinga ang mga istorya sa mga tao kaniadto tambag sa kong ginikan. No matter what! No matter what they say, no matter what they that. Kay para sa kuha, igo na ang gugma nga akong gibati ngadto kay Florencio. For me, stop, look, and listen. Hands up and drop your gun. Ug katong panahon na sa ako ang kabatanon, na in love ko kay Florencio nga nagpangidaron og 48 anyos. Since I was, yes, that's true. Tuod man tungod sa lagi sa ko paghigugma kay Florencio, wala na ko hunaw na akong unsa may mahimong ugma nako ngadto kay niya. The purple headed mountain, the river running by. When lapu-lapuan, sir. Bawawaw. Come on, my little master. Okay na to. O karon, gibati na ko ang pagbasol. Win round upon answer. Come on, my little master. Mother, I am sick. Call the doctor very quick. Aron inyong masayran ang tanan o unsay nahitabo. Tagay ko ninyong higayon nga isa-isa ka ninyo ang Stagnant of my life. o aning nahitabo. And this is what happened. Ay, kasakit. Orsyo lang sa bangi ko dure. Ay. Naon sa naman po kadiha. Mo lagi na... Lainay. Mo gini akong liganahan ba? Karagit guwang na ganay mo. Kuan? Orsyo lang. Kasakit siya kung likod. Agata ko dure kay kaihiyon na. Unya kahiyon ka? Manginay ka? Kungkol ka? Ay, kuko ka na naagot? Sa bangi ko dure kay sakit kay kung likod-likod ka barong. Kuwat. Ah. Sakay niyo, nakikita lang nga pungki. O, dali ka, sakay ka sa pungki. Ay, pagkara-kara kayo, isagot, i-mix na ka na siminto ron. Ha? Ay, orsyo lang. Kasakit siya kung kaihiyon na kay katay. Agata ko pa doon siya siya. Suda ning kuan eh. Makabanatod ka pero tiguwa. Lupi pa magkikilgiber na kuan eh. Mas mayo siguro inayaper na lang ko sa sunod ay kahasyol. Sige, tindog kaihiyon ko kanunay. Sige, tagaan lang ka lang. Hiktan lang ka lang ko lang hos, ha? Ako magpahit kong hos. Ako lang isipit na ng imong tabadidoy. Ako lang hiktan guma. Para pagkuan dito sa CR, ha? Unsay pagtuon ni mo siya ko. Gripo ng butang nga maghus ng Para dili na ka magbangon-bangon. Ha? Palitin na lang ko, day. Huwag na yaper kay Pertin. Diaper, bugas to na po tag diaper. Kalang diaper nga. Ako ipatong diaper. Iload na lang ako na. Unsyan man nag-UTI man ka.
Mao na lagi sige ikaw, junk food, sige inom soft drinks, mao na. Ha? Nagmahay ka na ba siya ako, Ursula? Ah, hapit na gito. Wala ko nagmahay, wala ko nagmahay. Kani ato nga nagminyo, tag-istoryahan ko ba niya ikaw? Ningon ka siya ako nga dili ka magbago maski matigo lang na ka. Wala bitaw ko nagbago bitong. Sige nga ani mo, kalimut ko. Masin nakalimot ka na kung yun siya takapagpanggakan niya to. Sweetheart, ayaw na, sweetheart. Ikaw no, wala kay ko reklamo nga ako yung tagaig anak. Wala kay ko reklamo nga ikaw wala na ka na nga. One shot, one kill na lang ka, staggered na lang ng imuha. Siya man na to na day. Wala naman tayo mahimo nun siya. Yung sahol malani mo karon, ha? Sige lang kayo. Mangita ko pagi kayo adun na ko inadungog nga doon na ko nindot nga kapsula. Dahil hindi nagkakapsula pero lisod kayo ito palito itong Thirsty Camel Capsule. Ha? Sige lang na mo, pawi lang ko siya mo day. Lagot yung ko na kung balangan ba? Ano naman po mo? Wala nga lang manghihinga. Kita pa mo agak ka ng kuan mo. Lupig pa yung Gibir na ko ni. Nag-HRM gani ko. Okay ko na hamas kong HRM gani. Siya sasabot, oy. Makasapot yung kayo mas ba? Ano nangita man po kag tiguang, uy? Nakala kay gusto rin ko ka ng kuan. Kay kwartahan. Oh, indeed. Karon nagbago ni nung ka sa iya, ha? Sus, wati na lang dyan. Waka pirma na, day. Di na dyan ko malipay, ana. Baka magdulong misos. Magdikit na lang na nga mo ang sampot. Dyan na magdirektanay na lang ni. Pagkita na nagbatan uno, uy. Kasi naman na, uy. Ano tama? Malingaw na imong ikaw di ay, kada na imong bana di ay, kada imong bana. Ay, sus, ay dyan ipangutan na dagit. Pero may kada adlaw. Well, wala, dyan, lakto, isa ka adlaw. Ay, way paltag yun? wala. Grabe gini mo, uhaw gini po. Ako ani mas ba kay, wagin mas, maglaway na lang yun. Hahay, wagin tayo kay bis ni akong duranta taon. Di pangitag batan. Uy, da, mga nang mag-agos, mga ana. Napamanggut. Sabi mo, sortiyan ta ka. Sortiyan ta kami. Ako nakita nga laki di ka na sa atmang gani. Oh, kabata, bitakwa niyo. Gawin man na siya. Sa panganan na, oy. Sagoy panganan na nga, ng lakihan na nga. Bakit anak ko na diya? Bubuk ang short nga ka ng mao, gani nga giputol ka pinapuok yun. Mo na siya og kanang kuanday kana sa club bitaw nga. Murang ba sa dancer? Pero anang kay kuan niya grabe kay magulito gunting ba kanang ganing nga ilang mga pulungan diha sa kanang kuan kahoy. Guntingon na niya matsukay ganahan kay kuan niya ba. Unsa man? Kanang mo lingkod na siya kanang muyaka na siya nya. Mas klaro kayo eh. Klaro kay hunas ba kay murang nagawas. Manggawat ang bato. Ay, alata na kay day ba? Murag, bet na mo siya, di ba? Uy, kanang dipindi. Kung iya kong hagit-hagiton, kanong di god. Malawat pa kayo itang disgrasya, kanay pangrasya. Mapahuwas lang good sa tiguang good. Ikaw ba? Hiling po di kang inanat pang pahuwas di ay. Ikaw, ganahan ka na tiguang imong ka-partner. Ngayon, lagot ko ba ng muang ka-partner? Eh, akong bano eh. May tuod anak kay gahi. Ganit man, alis din na na. Uy, perfect na. Tanaw lang ko, di lang ko mag-tell, eh. Sige, bala ka. Presko na kayo ko, Crescencio. Florencio di ay. Di ka ganahan, ana, oh? Hoy. Yung nakatulgo na kayo ko, day.
Diri ba? Ikaw no, wala juga rimit-rimit na ako ba? Sama ka. Kahasyol ba ni mong kalisyon na gani ko ginhawa imo pagkunsya mo. Sige Unya, unsaon man lang nako niya lang agamson na lang nako ni. Ilista lang siya o siya day utangon lang siya nako. Diri ba? Ikaw ba? Anak ko ano? Humot kayo kung ano sa shampoo o? Ikaw ba? Utangon na. Alay kagilo. Sa man niyo eh? Ay, mura na manihila-hila, oy. Unsa man. Mura na maniglabod nga nalukot. Oh my God. Kadali lang, kadali tayo. Problema di yun mo to'y hakaw. Ikaw ba? Ay, ba't paginanagon? Dali, obligasyon man na mo kay imo kong asawa. Saan man na to dahil 5 kakapsula may giinom na kuha. Pila nakakabulan ba? Wala kay rimit-rimit sa kuha. Kaning imuhang tabadiding kong napanitiil. Gibiyaan na kani ba? Sige lang, utang lang siya dahil. Kagay, kagilo. Kagilo. Samang yun, sige na ba? Alay, kagilo tala. Sama ni ay? Makasapot maning. Dito kas tulog be. Inang tabi ka ikaw, ayaw lang siya pug siya, utangon lang siya. Sige lang ang utang. Ilista lang mo siya, bakit mo bawi lang ko siya mo dia. Maglisod naman gali ka mo, bawi pero... May mo gawas. Kung siya ang bantay na ko, tukuran na lang na ko nito, teke. Inang tabi ka na. Matokog imbalmer. Gano'n ba? Ipaibalsamar na ko na para bugahi na. Kapoy, kayo lang sige nakagwanta ni mo kayo. At yan naman ka. Layas! Uy, balik na rin. Sige lang, hulat-hulata ba siya nagkadlaon ba siya di ay na siya kadlaon. Kadlaon sa naurasa. Makatulog na ko anak. Ayaw lang, paabutan lang mo siya dahil kadlaon lang siya. Adi na. Bahala ka diya. Uy, asya ka na. Paabot. Alin na ba? Lawasan na niya. Hi, madam. Good morning, madam. Hi, kiss. Oy, hello, Migo. Kasi pangalan ka din mo, Migo? Rodolph, ma'am. Rodolph, mama. Murang kantas Pasko, Rodolph, the red-nosed reindeer. Binayagaan pa tayo, madam. Ever sunny news. Rodolph, the red-nosed reindeer. Ever shiny shoes. Yagaan sa tayo, madam, no? Oy, Rodolph. Dugay na ka dyan, Rodolph? Bago lang mga 3 months pa ko rin, madam. Nagikan ko sa... Kuan ko, nagtrabaho ko sa Cagayan yan. Nalipat ko diri sa Kuan. O saan na, jardinero, kaya po ka Cagayan niya, abote jardinero. Mahilig lang ko gardening, ma'am. Ma'am, ni patay palipas oras, exercise na lang. Kayo kanyang short, nagkatubang siya naglinggo ng... Kabin ako, og kuan, taob, hunas man lagi. Nganong kaingon magawa? Nagawas mang bato. Galaw. Sikil man ang itlog na ka. Bitaw, uy. Ganahan ka kasi siya habang.
Sa nina niyo, gisi-gisi niya sa nina niyo. Madam, na yung problema sa akong shorts. Wala ba? Sige ka magugtutok sa akong shorts. Wala, mabuha po na yung short, oy. Kanahan siya kay kagwano. Hinalag mga tako mga amigo, mga ilonggo, hinalag mga short ba? Mas komportable magugog inani ako ang shorts. Komportable ko mulihok-lihok basta inani. Mao ba? May problema sa kong dughan. Ano ko ang sinigdughan? May problema sa kong dughan. Wa man. Sige ka magugtutok sa kong dughan. Ganangay ko sa imong dughan ba kay ko na six pack ba no? Parang pandisal ba nga gitapok-tapok. Himuon pa ganito na ko like 8 packs, ma'am. Hello. Nalab kayo yab, Rodolph? Broken hearted lagi ko. Broken hearted. Ito na nga nagpadabaw ko kay problema ko sa Hindi ko inaanya kung gipalita ng mga lalaki kay ma'am, juice, kayo. timplahan. Gusto kang juice, timplahan ka sa sulod? Ayaw na. Sige kay mo. Ulis ako dito sa balay, ha? Oy, nagkunsyaman mo siya. Ikaw, nakusama ka diri. Ito yaman mo siya. Sir, may buntag. Amahan ni mo, madam? Florencio, kalma de Florencio. Masinakamo ko kasi ako dato. Ako lang bana, favorite husband ako, Rodolph na sir. Hilom dia. Nakaluto rin kasi ako daron si amahan. Ikaw ko kakawala mo lakaw. Good mo na nga kung nalaan na ka diyan. Magkari kay amahan, dili apuhan. Kalot na siya balay. Sige, paduding na kalot. Mga na lang kong sulod ha, Rodolph. Sige, ma'am. Kita lang po tapon, ma'am. Sige, Rodolph, sure. Kita po, nagmay ninyo diya. Ma'am? Ayaw saba. Ma'am, nang nakadres balay. Ayaw saba kayo. Sugda na to, dakong pugno. Ma'am? Di ba? Masig madag, ma'am. Di ba hardinero man ka? Ba nang kabalo man ka mag-garden, no? Gardina daw ko, be. Ma'am, kay balo lang ko mo trim. Ma'am, ay. Saman, ha? Ma'am, ayaw, ma'am. Ayaw ko ginananabang. Kani. Ma'am, basta maabtantang sir, ma'am. Sa mutala ko ni mo pa. Madam. Sa pa, mutala ko sa Rodolph. Iniguban man na to, ani? Dili ba magtapok ang imuhang kamot sa agtang? Kasi matulog na pod ka. Ma'am, basta... Nalidiri, panikobat. Gahinam-hinam na rin ba yung gagawin mo? Ma'am, ayaw. Sa stila ni Ma. Ipagawas ng abilidad ni Mo. Nakdapon ko ng tabugok ay... Maugid din mong gusto? Sige. Ma'am, maugid din mong gusto, ma'am? Balik-balik ko sa mandi ay may lain pa. Daan gani ko din eh. Ma'am, magkinaunsa, wala ko'y salaan eh, ha? Dili, di ko kay sala. Dili, She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Asya naman to si Ursula. Ursula, tabang ako dari kay kaiyon kayo ko. Pangitaan ko, asya naman tong bayan na. Ano yun, ako siya pikas balay basi lang
Tingog ka to ni Ursula. Kabalo ka na. Amigo na ko si Bisoy. Mo po ni gusto ni Bisoy. Ma'am. Astila ni mo. Ayaw ko ka mapasa. Ay, babi mo nga. Tingog yun ni Ursula. Hindi mo hanak ko karong gabi una, Rodolph. Rodolph, the red-nosed reindeer. Katkato na ko ning bintana. Red shining shoes. Ma'am, may kawatan. Ay, kawatan na. Ang dali lang tayo nakasakot kahoy. Bunalan. Agad! Kawatan na day ka. Kawatan day ka. Ursula! Bunalan. Ma'am, imo lang, umami lang ba na, ma'am? Si Florencio in town ko, day. Isa ka. Ngatong anak ka, Dre, siya pikas balay. Ngatong kahubo mundo, ah. Sir, Isa ka. pabuang-buang tayo, malasige. Pahawa dali. Ikaw ang papa ni Basilyong de Crispin. Mudagan na. Pahawa dali. Bahala na mo niya. Pasyamang ka. Sige, pabuang-buang. Mga gingon. Muabot na ang tsunami. Muanggawas ng mga dinosaur. Mga daotang elemento. Isa ka. Isa ka. Ang sige, yun, pabuang-buang. Isa ka. May untag na tayo na. Isa ka. Basilio. Great. Tungod sa pagtambal sa kauhaw, hapit na noon may magkabulag sa kung bana nga si Florencio. Mayo na lang kay iha kong napasaylo. O si Rodolfo na magpakita sa mong lugar, pero gatik sanay gihapon ming duha. Pero wala na may ginabuhat. Friends na lang minduha. Palangga gihapon rin ako akong bana maski og ipakyas na. Nagang salamat. Mayong buntag. Palihog na lang ko play sa kantang Lonely is the Night. Nagsalamat og mayong buntag. Ursula.